taas-taas ang istorya nato, detalyado kaayo nga pagkastorya ang lain na sang milagro ni Hesus, ang pag-ayo sa giyawaan. Kanang imong tupad wa ka na iyawa basig mukagot ng baba na. Nya unsa man tong yawaa ang nisulod sa bata, bungol ug amang. Pero mahibong ta ba gimanduan ni Hesus nga mogawas, ning gawas man sad nakadungog di ay. So hastang yawa naayo, nahilid sang yawa kay di man to siya kadungog. Mao bitaw ang iyang mga tinun-an siya, ngano wa man mi kapagawas ato? Angangog imong sultihan. Di man to siya kadungog. Nya amang pagyud di pagyud kasulti, mo to yara tong pakirig-kirigon ang bata. Pero basig ni gamit siguro si Kristo og sign language, no? Sign language tingin ito. Nganong nakasod man sa dunggan sa bungol nga yawa. Kay kanira basang yawa ano? Kusog kayo magpabungol-bungol. Di ba? Hay may lisod sultihan, kanang tinuod nga bungol o kanang nagpabungol-bungol? O kanang yung nagpabungol-bungol? Parehara na ana bang pukaon nimo ang tao, hay may sayon pukaon, ang natog o ang nagmata? Kanang yung nagmata, inya imong pukaon, lisura na pukaon, di ginakadungog. Mao na siya ang yawa nagpabungol-bungol. Nya nganong nakasuod man ang pulong ni Hesus tungod kay si Kristo maampuon. Gikan ko to sila sa bukid, nagampo to sila dito katong nag-transfiguration ba. Si Kristo hilig jud kay ampo. Mo bitaw ning COVID, wa na ni ayo-ayo tingay hapit na ni wa na maayo. Mutulo upat na takatuig nga ani. Di na gid ni maayo. Ngano man minus kay tag pagampo. Nya ug kun ang yawa nga nagdaan ni bungol ug amang di kasod. Ingon ana ang power sa prayer. Ang pag-ampo mo penetrate sa kasing-kasing mo nang nindot sa bitaw na kanang pulo nga ang imong bana ba di magina kasabot hastang mangginikanan mo ingon na surrender na mi perti na namong tambag anang panuway dako di magyud kasabot nya unsay tubag sa kasagaran iampo na iampo. Si Santa Monica, si Agustin din agi sadto mo sabot sana unsa naman ang anak nimo kabuutan nimo nya imong anak man salbahis na kayo buangon man kay na di man na mosunod sa imong kabuutan. Si Santa Monica hilom lang iyang gigamit pag-ampo ug naa kay silingan nga buangon kayo kanang dili gyud mohatag og lugar kay iyang yung koralon iyang yuta nya di nakapit kaagi iampo nawa di ba sunod adlaw magbuwa-buwa ang baba na magligid-ligid na si yuta. Ano ito na itabo god unsam dining pag-ampo wa man muluhod si Jesus dito pag-abot na nila sa atubangan sa bata wa man siya muluhod wa man siya mo ampo sa amahan nga amahan tabangin nakikistorya raman siya pero pagpangutana sa mga kuan pangatinunan nganong wa man mi kapagawas ato ingon de Jesus ang makapagawas sa gid atong klasiha sa yawa mao ang pag-ampo pero wa man siya nag-ampo dito unsa man din ang pag-ampo sa atong unang pagbasa naghisgot diri og kaalam ba nya niingon dayon si Santiago kung ang inyong kaalam gisagulan og tumang kasina og pagpagarbo dili na kaalam nga Diosnon kaalam na nga yawanon kana bang gitawag nato bag intellectual pride kinsa may sagad maiguan intellectual pride kasagaran ang mga tag-as og ranggo o tag-as og grado. Kinsa may minus kayog intellectual pride ang mga way grado.
kano lingian na imong tupad ing nataas ka grado. Ana, kung daghan kay na siya na eskwelahan, nadagko na siya mga posisyon sa katilingban, lisod kay na tudluan. Muna ang unag yung lisod tudluan dinis atong relihiyon, ang mga obispo. Di ka katudlo sa obispo masuko. Nya ang sunod ang mga obispo, siyempre, ang mga pare. Lisod kay tudlo ang pare. Tingig tudlo ang pare. Tudlo Ingnon de kas pare, kinsa mga. Nya ang sunod ang pare, madre. Kana mga madre, mga buango na. Muna nga kung mangita mo mga tao nga naa nang gitawag og intellectual pride, dali kay kang kakita dinhi sa simbahan ba, dali kay na nimo makit-an diha sa mga obispo, diha sa mga pari ug sa mga madre. Nya ang gasunod ana nila kinsa man kanang mga aktibo sa simbahan, kanang naas pastoral council, kanang mga leaders, mga organizations, maunay kasagaran. Labi na ginang magsigig simba, kada adlaw gyud mo simba, maunay sagad mga yawanon. Lagi. Di man niya. Bitan ng mga igo tas istoryas uban sa naong simbahan batasan di makaog iruit. Mas may patong mga standby, mas may patong gasigig inom dito sa kilid kay makighiusa pa sa silingan, pero kani gasigig simba og masudlan anang intellectual pride. Moingon na naong mas mga yawanon ay wa gi simba-simba da. Siyang gasimba otros ang yawanon ni kagot ang ngipon. Di ba? Na siya. Kana mga aktibo, so mao ni sila atong bantayan. So unsa mo dining pagampo? Mao di ay ang pagpaubos sa atong kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Kana bang moangkon ta nga wa gyud tay ato? We are nothing. Kana bang inig ampo nato, inig istorya nato sa Ginoo, igo ra gitan mo ingon, salamat Ginoo nga gitagaan ko nimo niining tanang butang nga akong nasinati. I am nothing. Nya ikaduha, kanang tao bitaw inig ampo nga magpasugo sa Ginoo. Sugo ako Lord. Kana bang gingon ba? Here I am Lord, I come to do your will. Muna'y batasan ni Jesus, batasan ni Maria, batasan sa mga santos o mga propeta sa Dios. Kita lahi man ta, iniganhin na itong simbahan, Ginoo tagaay ko ani, Ginoo usbain taon ni, Ginoo ihatag ni niya, Ginoo maka-abroad unta ko, Ginoo maminyo unta ko, Ginoo makaanak unta ko. Pirti na itong diktar. Unya inig panganak na, ang kono dayon, ako ning anak, ako ning anak. Din agyon mananghid sa Ginoo, inig kusi, inig hapak, inig kulata. Kay ako ning anak, bisag patyon paninako, ako'y nagpakaon ani. Na, kaibigan nimong iugbo. No na ang amahan, niabot gyud ang amahan sa point nga niangkon, Lord, na ako'y pagtuo, pero dili paigo, kaluy iintaon ako. Purti niyang atiman siyang anak, pero niabot gid siya sa point na di gid niya kaya. Muna sayop gyud na kanang magsigigan ni simbahan, unya moingon dayon, sus pader, unsaon na lang. Ayaw mo paggamit anang pills, kanang kondom, ayaw mo palay gid, sus pader, di mata pader. Kamay kay mag-itkam pader, unsaon magdi na to gamitan pader, ang banan ako pader, di mabadlong mura kunog iring Mura kunog iring magsigpanghabkap. Kana bitang iring anas lawom sa lamisa nga inikaon ni mong sigkabkap. Kada adlaw kuno magkabkap unsaon man kuno ana pagkontrol nga gamito na kuno kanang unsay tawag ana kanang natural nga naa man na kuno period nga way hikapay. Nya ang iyang bana kuno labi na jud kuno makainom. Sus di jud kuno pabalibad. Unya unsaon man kuno ana nga ang ila kunong anak di man nila mabuhi kay pobre man. Nya mao na iyang pamalandong din ni simbahan di madalor do mo na magpalaygit lang yun ko Lord, magsuksok lang yun ko aning ayude aron matumanan ko niya akong bana kay gubot man sa kay balibaran. Ambot ako kasuwayan na
Wa sa kumukabkab sa Madrid. Oy, si Haros. Ang kuya, ako'y kabkab sa Madrid. Liyama. Kanang inana ba? Nya, sakto na, dili. Namubuhat lang yung kus, gidili sa simbahan, gidili sa Ginoo, tungod sa akong kabalaka. Di na sakto eh. Mo lagi na, dili lagi ikay magbuhi anang imong anak, dili ikay muhatag og kaugmaon anang imong anak, bisag moabot pa nag 25 kabuok kun itugot sa Ginoo nga moabot yung 25 kabuok imong anak, dili ikay magbuhi anak. Pwede ra gyud inighuman imong anak sa ika-25 mamatay ka. Pwede ra gyud na mabuhi ra gyud ang imong mga anak. Basta na ay Ginoo. Pero wa tay Ginoo, bisag usara kabuk imong anak, murag way lami ang kinabuhi. Tanawar ko ning amahan, usaran man kabuk yang anak, nagkabuang siya. Di man lagi niya masulbad ang problema. Usara man tani kabuok. Ingos Kristo, nus apa man na ingon ana, dugay na kay Lord oy. Sa to pawagin siya kasulbad. Di ba? Pero si Kristo kausara gisulbad oy. Pagduol niya sa Ginoo, pag-surrender niya sa Ginoo, sulbada yung problema. Mga 25 kabuk imong anak, nagtuo kag dili ka makapakaon anak, mahinganghaon niya ka. Kung muduol lang kas Ginoo, mo surrender kas Ginoo, total wa man mo magdanghag. Wa man mo magdanghag o magamit mo natural nga family planning, wa man mo magdanghag. Gani ni mature og maayo ang inyong hunahuna. Nya di gyud kapugong imong bana kay murag iring magsigig pangabkab. Tagai ang iring. Tagai. Kay ang Ginoo ra say magbuot kung iya kang pamabduson or dili. Kadaghan dihang nagpagam abot ng ingadtos Amerika, kasigig pagam sa ilang lawas aron lang kuno ma-fertile aron makapanganak. Oy sus, tag 15 ka tuig, tag 20 na ka tuig minyo, gipangkapoy na lang. Ari pas pari maghilak-hilak pa dirwa, give me baby, tabangin taon. Ingong pari pa, testing ako no ko dia gamay basig. Kana bang inana ba? Kaya nga naman wa man gitugot sa Ginoo. Nakaroon mamugos kita, i-inject yun anang kanang unsay tawag ana, dagko kay gasto nang in vitro unsa tong inana, fertilization process. Unya, namugos kita nga mamabdos nya inigawas anang bataa. Uy, sus, nakras mas bisikleta, nabalik mang kamot, nabalik pag yung liog. Hala, forever naka-wheelchair, makasulbad ka na. Na ako'y kaila na 40 ka sports-minded. Pag nangaligog dagat, swimming man tong iya. Iyang gikatunan, bakit gusto siyang mahimog yung swimmer? Pag dive, hubog-hubog magjutay, ugbok bitang os bato. Pinapo, mga 15 years old siya adto. Karon 50 na kapin, wheelchair. Nga wheelchair lang yun. Ana, niyang kamot mo kongkong, kay daghang mga nerves nga nga, ko ang daot, di nakakontrol. O niya, daghan kay kag kwarta. Ana, masulbad na nimo. Muna ayaw na lang pangambisyon. Ang tinuod ay pag-ampo, mao ang pag-surrender ngadto sa Ginoo. Na ini-text na ko karon, Pader, naa mi Bible study. Nya ni welcome ko Pader kay ako maning mga nabang kaubas opisina ba. Naasay nangapil namo pero suod gud mi lain sa silang sikta. Mura bang nahog og ecumenical ba? Pero siya ay leader. Nya Marian man siya. Devoted man kaysa sa Our Lady of Fatima. Palit ka ni siyang slot. Yan siya. Pero di ko mubutang og image ni Mama Mary. Pader kay malain o niya itong ubang sikta. Ana. Naku, ika may leader. Butang ni. Yan siya malain o niya. Naku, malain gani papahawaa. Kay dili na siya dili na siya gustong Bible study. Kaya sa may gitudlo sa Bible, ang pagsigig sinawayay, mao na ang gitawag og intellectual pride. Kani bitarong kagubot nga magsigig taglalis, sukad pas una siglalis ani mga larawan, sawayon gyud ta nganong maggamit tag mga larawan kanang mga laing sikta nya may kuno kay sila sa Bible nya, masuko gyud sila mo gamit tag larawan, intellectual pride na siya. Ano man?
Dili ka kaampo kung ang imong tupad gagamit og larawan. Ako makaampo ko magamit kog larawan, nga ikaw diya maggamit kag Bible, I can pray with you. Ug imo sa nang kwaon akong larawan, I can still pray. Ngano man? Tungod kay nagampo man ko, surrender man na ngadto sa Ginoo, dili man na pangdiktar sa Ginoo, dili man na pag-analyze sa Ginoo. It is total surrender. And the Holy Spirit mao'y mo enlighten nato ug mao na nay dad-o nato ang iyang mga pulong, gamhanan man na kay iyang mga pulong, hastang yawa nga amang ug bungol makadungog na nato. Di ba? Tanawa, hasta ganing buta nakakita kun hain ang palitan nagslat dinhi. Nangani ni ang gadain taw nila usa ka buktot, upat sila kabuok, nakadumdum hain ang opisina nga mudawat aning slat na Mother Mary's Healing and Deliverance. Ni ay nagsigig agi-agi dinhi, ang mga siga kay mata. Murag mga buta, di gyud ka dumdum hain tong palitan nagslat. Pero dako na taghalin oy, abot na gog 3,236 atong halin. Oh, di pakpaka na to. Salamat kayo sa mga namalit niya. Napaman sa 6,764 basin pa di ay daghan pang mga murag buta ba nga makakita, bungol nga makadungog, amang nga makasulti. Mao kini ang power of faith and prayer. Nindog ta.